Unsa to? Basta prangka maot na dayon og kinaiya. Mauna diha kay kamong mga plastic sugot raman mo bulatik. Basta i-appreciate bukada yung atay sa kwaknet. Kung maprangkahan kaysa tinuod gisultihan, kita naman hinuoy bating batasan. Kalami gud ninyong sikaran. Huy, kung sultian gani ka sa imong tinuod nga friend ug mga batasan ug saway nga dili ka ganahan, buot pasabot niya na, dili sila ganahan nga maulawan ka sa uban. Pareha nang ingon ka sa imong friend og, "Huy, pustasan na imong naog habol kay mura kag balbal nga gitabal." Piling kay nimo nga mura kag queen, pero kung mulakaw mura kag penguin. Ayaw sige papuok. Kay ang imong paa ug ang imong tuhod nga murag guod, murag akong ilok nangitom sa kalagom. Sakitan ka man, unta dili nimo hikalimtan nga kana imong friend nagtinuod na sa diri sa kalibutan. Kabalo ba mo nganong sakit mga istorya ang prangka? Because they are real. Because they are real. Ug kabalo pud ba mo nganong tamis mga istorya ang ulog-ulogan? Because they are fake. Ug ang fake nga alahas mulubad. Samtang ang mga plastic manglutaw sa takna nga adlaw. Maunang pakigsuod og mga prangka kay dili na sila hilig mangbula. Kay magkadugay ang panahon, magkagamay sad ang mga taong nagmahal nimo sa tinud-anay. Goodbye.